Nakasuway na ba mong panagat nga sama ani? O pag ani pagbunlot matik nagpalawod na dayon. Di ka na basta-basta kay gibawnan ka nag-itlog sa Jurassic. O kining bahaw nga gikan sa Makdo to ha. kisi-kisi na. Oh yeah. Sakto gyud kayo ning ato ang gidala nga panghalok-kiho kay di gyud ta ma-zero. Naaman gyud tay makilo. Di ba usuryo? Hapon naman mo dayon dili aw dayon oy para makasud-an di ka na basta-basta kay kanang padula gamit ang Magellan pagdunggo sa maktan. Bunlot sa makina dagan 120 laos-laos na kay hapon na. Syempre ang secret weapon di na to nakalimtan kay naa diri ang tanan. Suludan ni koy. Bubig. Lamat. Oh yeah. Karon mga kalaga no, so among tirada ro kay mga lucky hook dai mi. May maning mga lucky hook sa kay kita ma-zero. Oh yeah. Asam na ato ta sa look. Look na look. Look ta look. Diandam na ni Paul Kevin Osorio ang batong ibilin. Ana, lunod na. So, abante di muher na ta ni. Lingi sabi. Oh yeah. So, okay ra kayo ato ang timonel yang dapitaw. Montiza ray. Number 8. Oh yeah. Ari dulag basket re. Nagsaan ng biya taguan, komprador. Samtang kapaabot mi sa oras nya gibati mi kaguta o kisi-kisi dayon ng itlog gikas Jurassic. Macrema. Oh yeah. Oh yeah. Ano sa mga boys? Bahaw ni sa McDo. Bahaw. Oh yeah. Kalibi mo to sa. Oh. Makdo to ha. McDo to, bahaw sa McDo. Kisi-kisi na po ng bahaw sa McDo. Kisi-kisi ang bahaw sa McDo. Oh yeah. Napay suka nga gikan sa Coca-Cola. Coca-Cola. Kisi-kisi na po ng bahaw sa Mang Inasal. Damang inasal og McDo dahil ni. Oh yeah. Oh yeah. Kita sa bahaw Mang Inasal may bahaw Mang Inasal. Tara bahaw sa Mang Inasal og McDo gasagol. Nagkulab ni sila karon. Oh yeah. Wag gyud ita ma-zero. Kay naagidak ko yung bato. Abi ko tong balik ko. Alright. So mo tong mga kalaaga no. Na nasa mga 3 ka kilo ang mo ang karon. Katawa. Usuryo. Sakto kayo, di gid na ma-zero. Marley. Isa mo kawag balat diyan, ay akong balat oh. Taku bitong pagkabalat ano eh. Naginas mga 5 ka kilo. Karon mo kita ng balata yun. Sabi ganin akong nakakuha tag ka ng sukas balyena. Sakto gyud kayo ning ato ang gidala nga panghalok-kiho kay di gyud ta ma-zero. Naaman gyud tay makilo. Di ba usuryo? So maora ni among kuha mga kalaaga no. At least nakakilo mi.